So, naghimo mi og lechon. So, karon magtimpla na ta sa atong lechon. Gibutangan na og asin, paminta, suka, toyo ug uban pang mga lamas nga akong gibutang. Here's our lechon. Dahil gusto ni mo ka og lechon di Pinas. Kaya nangala. Nay nangala diri. Sumikaw lechon di Pinas. Charets. Ito na ako na isa. So, first time pala namin tong ginagawa. Ito pala ang mga nilagay ko at ang timpla ko. Nilagay ko ang asin, suka, tuyo, ahos, sibuyas bombay, sibuyas dahon, paminta, paminta dahon, at saka yung tanglad. So, sana masarap siya kasi first time namin yung ginagawa. So, let's continue watching.
Sige, mauna na. Mauna Baka na. na siguro ni. So, ano ni siya? Ay, timpla. Nana ulit siya. Ready na. So, iko ano to na tayo na. Ready na ang among lechon. Lutuon na lang. Oy, importante sa tawad. Ay, pusa naman mga laman. Ayan na siya guys, luto na siya. By the way, 2 hours and a half pala namin yan niluluto. Medyo matagal no, pero sulit. So, look, ang sarap. Luto na siya.